RMN Listen Win Anodan Basket Edition Kasama nga Bernardo, maing hapon sa itong mga suking tigpaminaw, diri napunta sa Puruka 7, Barangay Tendas Ega punta, o Libot Suroy napunta alang sa pagtunol, o kini nga panudan karong hapuna. Kinsa kaha ang palaran nga modawat karong hapuna, ani nga labas nga panudan, nga putahe mga kasama, pritong manok, kumpleto ni siya, antika, crispy mix, para kagumkum dyan ang kini nga paa sa manok. Okay! Natay na abdan diri mga kasama. Kinsa may pangalan nato tay? Paul Garbe. Okay, si Tatay Paul. Pila may edad nato Tatay Paul? 67 ng taon. Sa Isintay City anyos ato ang certified listeners mga kasama. Bino bay mangutana ta. Namino man gyud kag next DC unsay paborito nimo nga drama? Ay katong igulit ang buntag malasukso. Kun ako ang pasultihon. Adi ka basta-basta imo jung gipaminaw tay. O tungod di ana, di na nato langanon kasamang dong ato nang itanol ang kining presko nga panudan paa jud sa manok, pritong manok. Nawata tay kinasing-kasing gikan sa DXDC Armen Davao. Unsa may mensahe nato tay sa imong mga kasilinganan? Silingan ako. Ina minaw gyud mo sa DXDC para makadawat mo gyapon mo kining mga manok, panudan. Tapos sukal dagang gaya ning sukal. Kape. Kumpleto jud, kumpleto. Ito kaya ni. Basta. Napay mantika. Sa sulbad ang panihapon ni tatay. Okay, mao to mga kasama. Congratulations tay sa imong makanunayon nga pagpaminaw tungod kay imong gihimong number 1 ang DXDC Armen Davao. Kauban gyapon nato si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog. Ako ni si Radyo Man Don Pulayaw alang sa Armen Listen Win kung panudan basket edition tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition